So what's up mga kachikin? Panglayami ka ron mga kauban. Iya, kuyog sa mga kuyog hindi na naging hasmi. So welcome mo sa among channel no, Igot. So bago lang mo sa among channel, magkuhan mo like, share, and subscribe kung gusto mo video ka ron. Maabot mo video in mo. So ito rin yung mga kauban nito, mga layami. Kana mo na to mga kauban. Ito na to. So tara ning babay ang mga kauban. So ito na to. Tala na mga chicken. Tala na doon na mo mga chicken kay sa mong mga pamaagi karon mga strategy kung saan patakop sa isda. So palihog og lantaw og ayaw gi-skip ang video kay para makabalo ko sa mga isda. Kaya mga isda din mga chicken. Actually ang mga isda din mga chicken nagubra nangawas ng uban so among pagwaan kay para magami-gamay para ma-duwan-duwan sa natin. So mo ni tigkuan mga chicken. mo ni tig. Ana pud ni karon dre nanaga tapos Kami, so muna sila mga kauban. Hi po sa mga YouTube channel. Dagat na gini, diri na makita kung unsa kamaayo, unsa mi kamaayo mo. Manglaya mga ka-chicken kaya tong una. Kaniadto ni aging nani ron niya puta. Kan mo gyapon ni kuan. Ay. Chicken, nagsugod na sila og pang laya. So ato na to ka chicken para makakuha ta. Grabe katinaw sa dagat. Katinaw ang dagat. O tora mo nakakuha namon. Lalo manday. Zara. Oy, naik pa. Pero ayaw ko na ka mga ka-chicken kay di gina masira pangayap sa pagkaya kay kita mo na mga chicken sa dito pa sa suba. Nakita niyo nga daghan kay bigla layami. So karon naragay ko ni. Tinaw kayo, nagkuha na. Nagkuha na isda. Dali kay makuha ron ng isda kay lubog. Buta sila karon buta. Tora mon. O tora first income mga ka-chicken. Nakita ninyo na mga ka-chicken no. Kana grabe ko. Kamaayo kay ni Imay. Mo ni siya gitawag nga Mr. Crab. Mr. Crab. Mo na first income mga ka-chicken. Nakakuha gid mi og Mr. Crab. Ikuan siyang kuano sa bag. Wala taka. Itong nalayan mo rin itong una sa kuan niya to. Wala pa ito. Grabe si Imay. Lapag duha ka buok. Kita niya na mga ka-chicken. Muna gitawag og Mr. Fish.
kita mo na ka-chicken. Kita yung mga chicken. Pero nagkuha kaya sa mga ka-chicken. Sa personal na dako principalan. Kana gamay ra na siya pero sa personal na ako pa na sa balay. Bukat ka kilo po na siya gamay. Imbis pa lang daan na pwede iatok. Lupot. Wala, pantat. Ay. Kalata. Kalata. Ilaw na. Nabis kay nakilawon. Dungagan na to. So, gipasok na. Gipasok na, gipasulod na. Pasok na. Pasok na. Mga basa ang mga ibang house. Oh, yan na on. Dili na sa mga ayaw labyog. Dili na sa mga lingin. So karon mga ka-chicken, naagin mo yung mga mura liso nakuha sa among pag video karon. So mura lang. Naay mo idagat dito sa inyo ha. Inaniaran nyo pagkuhan. Style. Ano po? Kita mo dol kay pa. Tulabog mo na. Grabe na kaling. Unsa ka to, May? Ha? Unsa ka to? Ulay. Afro katsu. Wala. Wala. Kana kayo ay. Ano mga strategy pagkuha sa mga isda mga chicken. Kuha na to ang daba, Mr. Crab and Mr. Fish. Saan siya? Isa.
kami na mga ka-chicken. Hmm. Lampay no. Tegan mon. Minum na to sa bundua. Ha? Hi May, hi. Balik pud ni. Dili suba dagat. Dagat na gini. Di na ni malang-alang dire. Tara man. Tro, no, lagi oh. Pang-fish. Palatak. Palatak no? Malatak. Palatak. Palatak na ibis. Ha? Dila kayo dito sa. Kuha dili pa to mga ka-chicken. Isda pa dili. Lingop. Kani gyud murag sure gyud ni manantay may nun-unan ni. Serious ta karon mga ka-chicken. Eh, atong una sige migno ah. Di ba? Gitay ko hata. Serious ta mga ka-chicken kay para dili gansi para tong pagpanglaya. Kulingan. Ah, kubal-kubal. Tagko kayo ng kubal-kubal. Tara man, tara, pasag. Pasag na. Bubok. Isda ni? May? Usog ka na ba? May balod na ni. Lalom nga, inom lalom. Ha? Usog ka na ba? Kupte ginangayo ron. Ramon, palatak gapon mon. Kada ibot ay kadalaya. Manginap na ba na?
ukay-ukay dia. Hindi ko nga Ano naman rin no? lah, grabe. Di salong na dito. Di salong. Dagpur kay balon. Ayat ako mga ticket. Palitin niya. Silipin ko. Pantay ka, no? Bila ka tara. Si Titar, siguro na, si Quintar. Ada pitong padat. Nagagam siguro na sa ano? Oh, lana sa. Man. Kung strip ka rin, bahala ka hulog sa tubig. Itar pa sa, pwede ko na mabidyo sa tubig. Para dili siya delikado ni ko ano. Lag ta. Buhay ra bagid niya tong pag-vlog karon. Ayo. Kaning balura, kaya na kanimo mahulog ng barko. Kaya. Ko baluro. Wala pud mon, palatak mon. Tara mo, palatak mon. Tanggit. Ha? Tanggit. Tanggit na? Oo. Ikan lo. Dahon. Kalusay ani, pares isla color. Ka? Lusay. Wala na may pangisdaan dito sa inyo ma. Nya, kanindot sa mga isdaan na. Inyo ha, baka na inyo ha. Dili pa na sa silingan. Nga may isdaanan dito. Oh, tong namasul ko banda. Yan. O kanan sa Ang picture. kanan sa kuan ba sa dagat. Nade pantat nang sa dagat eh. Na din sa may katunggan. Bigo. Tanaw sa dangkit. Kita na magdanggit ka tunokon. Isaw. Sarap sa mo. Wala na. Walang naday. Napaisa sa ubos, May. Nasa ubos. Wala na. Wala, hindi na nagansi eh. Pero, agad ka na. Marami na. Marami na. Ulam na yan. Kado na. Bara, dagko kayo. One. Yan. Tapos yun, ikot ako kayo doon.
balon. Nagkuha sa balon ay. Dukol mo ta. Idol, murag ingaton na nung siguro na ko ni kung cellphone idol, murag delikado ni idol. Idol. So guys, bye-bye muna guys kay murag nagkadako ang balon. So need na ako na nga ihatod ang cellphone kay para napatay gamiton